ikaon. Yawa mga kabisdak, nagkunang-unang kaon. Kunang-unang kaon mga kabisdak. Jalan kayo mga kabisdak. Kunang-unang kaon, no? Nakuha niyo wala pong yun. Parua. Parua mga kabisdak. Kunang-unang kaon. Yawa, no? Yummy! Bugba. Oh, tawa, tawa. Tawa mga kabisdak, oh. Pagkahayahay sa kalami yun. Pagkalami na lang yung kaunon. Mga kabisdak, niabot na kita lang ako Di kuhaan ba niya? Pagkaluoy. Kuhaan ba niya ang mga kabisdak ko? Tawa-tawa. Tanawa. Kuhaan ba niya mga kabisdak ko? Oh, tawa, oh, oh, oh. Kuha, gamay lang yun. Ibanan man. Nagkamauna pa. Kuhaan ba ko? Ngaon ta, ngaon. Lami na kayo, gutom. Kalami, yan eh. Lebih ada yang bisa. Ada yang lemik kêu lemik kêu awak mah kabisdak kok lu kelemik. Kabisdak, mau lagi kita beli ng tissue. Mga kabisdak, nagkunang ka, no? Huwag paghihapon human. Dawa, oh. Dami, gagano kayo.
at sulong ko sa imong dagwan. Ikaw lang ihapon, nasa una-una. Dili man jud kita makalengtan, kay ikaw man handumang karon. Kay ikaw Mi ade ay. Wangan pa mo. sa pumagandong kanemo, kay ikaw Ngawa ka mga kabisdak. Yung unang kaon niya, karon ang sobra ihatag na ko. Ako sa piktiwas. kay ikaw wala ko madahon na imo nagbuhaton, nga ikaw karon may lain ng kalipay. Pagkasakit sa imong gibuhat, nga siyaman ang imong gipili, nga mas labaw pagkay ka nako. Manghinaot nga kamo magmalimayon, kung ikaw iyakang igmaon sa tanan. Busog yun, busog. Lami alis kaon na yun. Karabaw kaon na yun da. Uyag. Doon kay ko, karabaw kaon na ni. Lami sa gihapon ang juice. Lami gihapon. Karon pa sa kainuman ni.
Sinaw yun, sinaw. Sige, salamat. Adto na mi.